everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kada ugan. Unsa may gihunahuna nimo ha? Ang batanon kami ambak sa poste sa kuryente. Ngano? Usa kita sa kamot sa maong hitabo, Ara. Berting. Time para good. Ug unsa may buot mong ipasabot ang pagkasulti ha? Wa, Ara. Minda. Basin og nalimot ka. Minda nako. Ingon sa makita na ko ang batanong lalaki nga dito sa tumoy sa poste. Miambak pa ingon sa ubos. Way kahadlok nga miambak. Wa una-una ug unsay mahitabo kani. Ay, wa tay labot nila Berting. Naibaw ko. May mabaayaw ka na gunahuna, Berting. Ang importante, nga successful ang atong negosyo. Minda. Alang kini sa umaabot na to mga panginahanglan. Sa di madugay, mga anak na ko. Sayod ko, Minda. O kinahanglan niya atong kapangandaman ang kaugmaon sa umaabot ang anak. Unsa? Moadto mo sa usa ka lungsod o adto mo dito mag-training? Oo, Maris. Unya, ako? Dini ka lang. Lisod-lisod nga magkuyog-kuyog ka sa among training. Sige. Nana ko'y gikontak si Manang Sabil. Siya akong palihugon sa pag-uban-uban ni mo din. Mugasto na sad ta. Manuhol ta. Kinahanglan gid. Dili mahimo nga pasagdan talang ka. Nga way makabantay nimo. Unya, ang atong isuhol. Makaya pa nako. Ang ilang dunay makabantay nimo. Ilabi na kay layo ko. Sige. Ikaw ang mag-iko. Kakutas. Mau dahil eh. Pagkakapoy sa training. Dili lalim ang training nato, Rudy. Mau dahil ng uban no. Nga, musodog illegal nga pagi. Aron sila magkabawi sa kakapoy sa training. Limada. Sayop ng punto, Rudy. Dili na mo. Nganong sayop man, ha? Barje. Ang angay huna-hunaon. Mao nga grabe ang imong training. Aron ka lang mulampos sa imong tinguha nga molagad sa katawan. Og sa imong nasod. Mao nga sa kalisod nga imong giagian. Dili nimo buling-bulingan ang imong pangan. Ingon man ang uniforme nga imong gisulob. Pinagis pagsud og pag-apil so sa ka-illegal nga kalihukan. Sakto sad no. Bisag unsa kakapoy bay Rudy. Pero kinahanglan ang tuson ko ni. Aron sa ingon. Bulampos ko sa akong tinguha nga. Mahingpit nga usa ka tinugyanan sa balaod. Ug labos sa tanan. Para sa kaugmaon sa umaabot ng mga anak ni Maris. Wa may kaso ng kabahin ana bay. Kay naam kay kadangpan. Ha? Dangpanan? Oh. Yes. Ang imong Manoy Herbert dad. Bay Rudy. Oo. Si Kuya Herbert. Way pagkutat ang iyang pagtabang nimo. Bisan pa og nalayo siya. Bisan pag imo pa siyang giilugan sa uyab. Bay Rudy. Bisan sa maong hitabo pero sige ang iyong suporta nimo. Og karon hapit na gid mga anak si Maris. Wa ka na nga kabalakan. Tungod kay man kay giandam nga kwarta. Gawa sa iyong tinigom. Gipunan ni Kuya Herbert og pada og kwarta.
Secured Gusto na, Bay Rudy. Iko na. Aray, marag ni sakit na pag-ayaw nga akong tiyan. Mauna kid ni, mga anak na gitingali ko. Nang! Nang Sabel! Nang! Day Maris. Ay, uy. Uy, ay, Day. Uwa na. Mauna ni Day. Manganak na ka. Ha? Ay, dadi unti ka sa ospital, Day. Mauna kid tingali ni Nang. Oh, okay, ta na. Pangatto na ta, Day. Sakit na gid kayo nga akong tiyan. Ay, ginoo ko down, oy. Ayaw una, ha? Ayaw una pag-utong. Una na utong kuntuan na ta sa ospital. Uy, Day. Sakit na kayo, Nang Sabel. Ay, sakit di, Day. Aray! Ay, ginoo ko. Sakit yun na, Day. Ang pagpanggawas ng bata, Day. Sakit. Sakit yun, Day. Pero ang pagpasud sa batas. Lami agad. Nang, ayaw kong pasiyaw diyan, Nang. Ay, Sige di, na, lihok na. Dadaan ako sa ospital. O, sige, Day Maris. Aray! Nang sakit na gid kayo, Nang. Asa naman ang taxi? Okay na, Day. Sud sa 3 minutos mo abot na. Ang taxi? Ay, dili ang iro. Ay, dili, Day. Ay. Ang ambulansya gud nato din, Day. Ang Kurt, Day. Moabot na. Unsay Kurt? Ang Kiyot Emergency Response Team. Ang ambulansya ba? Diin pulos mga registered nurse ang mutabang nato. Unya, hawa pa man lagi. Ay. Nakadungog ka aron, Day. Ni ada di paingon, Day. Mauna karon ang ambulansya sa Kiyot, Day. Dali na kayo na. Salamat. Salamat sila kiti ay. Ay, maghuwat lang ta din, ha? Aron ilang maplastar ang stretcher, Day. Ay, maayo lang unta kun yano lang ang pagpanganak ni Day Maris. Kay kun masisaryan, pagkadako, raba sa gasto. Pastilan, wara bang iyang kalibiin niya si RJ, yun siyaon na lang. Ay, ang doktor, siya na. Siya mo'y nag-atiman kag ni Maris. Sugaton ko. Doktor, kumusta na ang pasyente? Dok? Okay, nanganak na siya. Ay, unsa? Ay, yes! Praise the Lord! Ay, pastilan! Pagkagwapa. Oy. Babae ang inyong anak na Maris. O, Nang Sabel. Pero si RJ, wa pa siya na ipaw. Ay, ang. Di ka man mo sugot nga tahugan ko siya nga nagbati ka na. O karon noon, nanganak ka. Wa si RJ, ang amahan sa imong anak. Wa lang ko masugot nga tao ko nimo siya. Tungod kay dili ko gusto nga matugaw siya sa ilang training. Tingali og patiun siya og kabalaka. Kung may baw siya nga ni anak ko sa ospital. Ay, may punto ka. May tama ka. Salamat nga nakasabot ka, Nang Sabel. Yuhu! Mahimot ako aning ninong. Salamat, Bay Rudy. Mag-inunungay ta. Walang iwanan. Nalipay kay ko nga nakalingkawas na si Maris. Ooy. Kibot atong lubot ana nga magpaabot ta og unsay resulta. O sa kagwapa ang akong anak, Rudy. Natural. Liwat na nako. Nganong anak man mo maliwat? Unsa man? Ikaw mo'y galigwat? Nakaabay man ko pagligwat nimo. Unsa? Peace. Peace, man. Peace. RJ, Tatay na ko. og nanay na sad ko. Congrats ninyo, Demaris. By LJ. Tatay og nanay na mo. Og ako, mahimo na sang ninong. O, Rudy. Og salamat kay normal ang imong pagpanganak.
wa magasto ang kwarta nga gipada ni Herbert, RJ. Oo. Oh, Maris. Makatabang gyapon na ang kwarta ni Kuya Herbert eh. Gasto o na sa bunyag. Rudy. Hello, sir. Hello, Berting. Kinahanglan magbantay ka. Ngano, sir? Kusog karon ang kampanya batok sa ato negosyo. Mao ba, sir? Si Kulot, ako unang gipasibat. Aha. Magkalagot. Duha ka area, ang target nila. Bungkag lang pinig ang ako mga tao. Ngano man, sir? Doon ay bagong provincial commander nga naghimog operation pakilala. Operation Pakilala? Magbantay ka, Berting. Okay, sir. Kasakit na sa kuntingan. Ngano? Mau na tingali ni. Aray. Usay mao na tingali. Manganak na ko. Agay. Kasakit na. Ayaw na pagutong. Kinahanglan ka ba ka sa ospital? Aray. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.